Sikop sa otoridad ang usa ka lalaki sa Davao City human gipadakop sa iyang kanhi uyab. Kung ngano atong sayron sa detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara kini human nga gibaharan sa sospek ang biktima nga iyahang ipakatag ang ilahang malaway nga hulagway ingon man video kung dili makikita ang biktima kaniya. Giaresto ning 43 anyos nga si alias Dodong, usa ka call center agent sa entrapment operation sa Regional Anti-Cybercrime Unit 11, gawas sa usa ka motel sa Dacudaw Avenue, Davao City. Ang nagreklamo ang ex-girlfriend sa sospek. Sumala ni RACO 11 Deputy Chief Major Ray Vincent Magdo nga ginapugos kuno sa sospek ang ex niini nga makikita kaniya sa usa ka motel kay kun dili iyaha pa kunong ipakatag sa uban ang ilahang malaway nga hulagway ingon man sex video. Kapin upat ka bulan na daw silang bulag apan ang sospek magsigi pa og samok-samok sa biktima pinaagi sa pagpanghulga. Allegedly, ang iyang former boyfriend or ex-boyfriend niya ginahadlok siya nga kung dili ka makipag-meet up sa ako, ipadala ko ni mga sexually explicit videos and photos nato sa imong pamilya where in fact na siya gipadalhan siya, as well as there are certain number of families and close friends na napadalhan. During their meet up, in exchange para matanggal or i-delete niya ang photos and videos nila is that mag-check-in sila. And right there and then na entrap na to si suspect. Nakuhaan usab si alias Dodong og mga pakete sa gituuhang shabu atol sa operasyon. Duna na sabdi ay daang kaso sa illegal nga droga ang sospek. Patong-patong nga kaso ang atubangon karon sa dinakpan. Wala pa siya mihatag og pahayag. We are preparing documents for inquest proceeding for violations of RA 9995 or the Anti-Photovoyeurism Act, RA 9262 or the Violence Against Women and Their Children, all in relation to 10175 or the Cybercrime Prevention Act of 2012. Likewise, since naaman sa iya ang possession for drug paraphernalias and dangerous drugs, so magatubang po siya og for violation of RA 9165. Sarating kagul na ang sospek diha sa selda sa Santa Ana Police Station samtang ginahikay na ang mga nasangpit nga mga kaso bato kaniya. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.